ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsoon ko ni Kristo, ato ang gisaulog ang pangid ni San Blas, obispo ug martir. Maginusol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog sa santos na misa. Kaluy aron ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan. Pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. Dungga Ginoo ang imong katawhan nga nangamuyo uban sa panabag ni San Blas martir. Itugod nga magmalipayon kami diha sa imong kalinaw niining kinabuhia nga lumalabay. Ug tabangi kami sa pagdangat sa kalipay nga tunhay. Kini ang gipangayo pinaagi sa mong Ginoong Kristo imong anak. Nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang basahon ni Samuel. Ug ikasugat ni Absalom ang mga sundalo ni David. Nakabayo si Absalom sa iyang mula, ug nahiagi ang mula ubos sa mga dagkong sanga sa dakong tugas, ug nasangit ang iyang ulo sa tugas. Samtang nipadayon pagdagan ang mula, ug nagbitay siya. May nakakita kaniya ug misulti kang Huwab. Nakita ko si Absalom nga nagbitay sa usa ka tugas. Miingon si Huwab, dili ka na tinuod. Pakiton ko ikaw sa akong buhaton. Ug unya mikuha siya 3 ka udyong ug gitudyok niya kini sa kasing-kasing ni Absalom. Samtang siya buhi pa ug nagbitay sa tugas. Ning higayuna, naglingkod si David tunga-tunga sa duha ka pultahan ug misaka ang gwardya sa atop sa pultahan agi sa kuta. Unya nakita niya ang usa ka tawo nga nagdagan ug bisinggit ang gwardya ug gibalitaan niya ang hari. Miingon ang hari, kung siyarang usa, may ibalita siya kanako. Ug mihinay-hinay siya pagpadaol. Ug miingon kaniya ang hari, talikod ug barog dinhi. Busa ni talikod siya ug mibarog sa nga walay lihok. Ug unya miabot ang Sudanihanon ug miingon, maayong balita alang sa akong agalon nga hari. Kagiluwas ka sa Ginoo niining adlaw sa tanan nga nakigbatok kanimo. Nangutana ang hari sa Sudanihanon, kumusta si Absalom? Ug ang Sudanihanon mitubag, may sama unta kang Absalom ang tanang kaaway mo, kamahalan.
ug natandog pag-ayo ang hari. Misaka siya sa lawak ibabaw sa ganghaan ug mihilak. Ug sa iyang paghilak miingon siya, "O Absalom, anak ko, Absalom, anak ko, maayo pa unta nga ako'y namatay. O Absalom, anak ko, anak ko." Gibalitaan si Joab, naghilak ug nagbangutan ang hari tungod kang Absalom. Busa nahimong kasub-anan alang sa tanang mga tao ang kadaugan ni adtong adlaw. Kay nakabalita man ang mga tao nga nagbangutan ang hari tungod sa kamatayon sa iyang anak. Ug ang mga tao misikreto sa pagsulod sa syudad sama sa mga tao nga maulaw mosulod sa syudad kung mabuntog sila sa gubat. Ang pulong sa Ginoo. Pamati o Ginoo, ug tubaga ako. Pamati o Ginoo, ug tubaga ako. Ipaabong ang imong dalunggan o Ginoo, tubaga ako, kay gisakit ako, ug ako kabuhos. Bantayi ang akong kinabuhi, kay nahigugma ako kanimo. Luwas ang imong sulugoon, nga nagasalig kanimo. Ikaw ang akong Dios, kaluy ako o Ginoo. Kay nagasangpit ako kanimo sa tibuok adlaw. Lipaya ang kalag sa imong sulugoon. Kay kanimo o Ginoo, gibayaw ko ang akong kalag. Kay ikaw, Ginoo, maayo ug mapasayloon. Tugob sa gugma kanilang tanan, nga nagasangpit kanimo. Pamati o Ginoo sa akong pangamuyo, ug patalinghugi ang akong pangilaban. O Ginoo, ug tuwaga ako. Ang Ginoo manaang kaninyo. Manausad kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Ibayaan ikaw, O Ginoo. Unya mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw ug didto may dakong panon sa katawhan nga mialirong kaniya. Ug miabot ang usa ka pangulo sa sinagoga niadtong dapita nga ginganlag Jairo.
Sa pagkakita niya kang Jesus, nihapa siya sa iyang tiilan ug nagpakiluoy pag-ayo nga nag-ingon, ang akong gamayng anak nga babae nasakit ug naglisod na. At tuwa in taon siya og hikapa aron mamaayo. Ug mikuyog si Jesus kaniya. Daghang kayong mga tao miuban kaniya ug tungod niini nagdasok sila libot kaniya. Dihay usa ka babae nga kitalinugan ug antos ug nagantos niini sulod sa napulog duha ka tuig bisan pag gitambalan na siya sa daghang mga doktor. Nahurot na ang iyang salapi apan wala gayud mo arang-arang ang iyang kahimtang ni grabe na hinuon. Nakadungog siya mahitungod kang Jesus. Busa misuot-suot siya sa katawhan ngadto sa luyo ni Jesus. Unya nakaingon siya sa iyang kaugalingon, kung mahikap ko bisan lamang ang iyang biste, mamaayo gayud ako. Busa iyang gihikap ang biste ni Jesus ug mitang-on dayon ang iyang talinugo. Ug gibati niya nga naayo siya. Diha-diha gibati ni Jesus nga may gahom nga migula kaniya. Busa milingi siya sa mga tao ug nangutana, kinsay mihikap sa akong biste? Ang iyang mga tinun-an mitubag, nasayod ka na ba? Nasayod ka na bitaw nga ang mga tao nagpunsisok kanimo? Busa nganong nangutana ka man kung kinsay mihikap sa imong biste? Apan nagpadayon si Jesus paglingi-lingi aron pagsusi kung kinsa gayud ang mihikap kaniya. Ang babae nga nasayod sa nahitabo kaniya, miduol nga nagkurog sa kahadlok ug mihapa sa tiilan ni Jesus ug misugilod sa nahitabo. Unya miingon si Jesus kaniya, anak, naayo ka gumikan sa imong pagtuo. Pauli nga malinawon ug ayaw na kabalaka. Samtang nagsulti si Jesus niini, may mga sinugo nga miabot gikan sa balay ni Jairo ug miingon kaniya, patay na ang imong anak. Busa nganong imo pang samukon ang magtutudlo. Wala tagda ni Jesus ang ilang gisulti kaniya. Giingnan hinuon niya si Jairo, ayaw kahadlok, salig lang. Unya wala siya'y laing gituhugutan pagpuyog kaniya gawas kang Pedro ug sa magsuon nga si Santiago ug si Juan. Pag-abot nila sa balay ni Jairo, nakita ni Jesus ang kaguliyang ug nabati niya ang kusog nga nilakay upang ginatay. Midayon siya sa balay ug miingon kanila, ngano bang nagkaguliyang ug nanghilak man kamo? Wala mamatay ang bata, natulog lamang siya. Unya, gipagula ni Jesus ang mga tao tungod kay nagbugal-bugal man sila kaniya, ug gidala niya ang amahan ug inahan sa bata ug ang tulo niya katinunan ngadto sa kwarto nagihigadaan sa bata. Ug iyang gikuptan ang kamot sa bata ug giingnan, Talita kumi, na sa ato pa, inday bangon. Diha-diha ang bata nga nagpanuigon ug napulog duha ka tuig, mibangon ug milakaw, ug nilabihan gayud ang ilang kahibulong sa nahitabo. Apan gipinahan sila ni Jesus sa dili pagsugilod kang bisan kinsa mahitungod niini. Ug siya miingon, pakan-an ninyo ang bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon, nasayod kita nga ang simbahan nagpadayon sa pagdawat ug panalangin ug bendisyon gikan sa Dios, gumikan una sa tanan sa iyahang anak nga si Jesus, ang atong Ginoo. Nagdungog nato ang ubang mga milagro, mga maayong buhat diha sa Ebanghelyo. Milagro nga gibuhat ngadto sa anak ni Jairo, ang bata nga tan-aw nilang namatay pero natulog ra di ay. Ug sa usa ka babae nga nag-anto sulod sa napulog duha ka tuig. Makita nato nga ang simbahan kanunay ug nagpadayon sa pagdawat sa grasyas Ginoo, gumikan sa Ginoong Hesukristo. Uban ini matagamtam usab nato ang langit ng grasya gumikan sa sakripisyo ug dugo nga giula sa mga martir nga gikahimut-an sa Dios. Usa niini si San Blas, usa ka obispo ug martir. Si San Blas, mga igsoon, usa ka obispo sa Armenia nga nabantog sa tibuok kalibutan gikan sa Germany, England, paingon ngadto sa hangtod sa Amerika tungod sa iyang mga pagtuo o sa iyang mga milagro. Sa iyang panahon, bisan pa man o gawas na ang mga Kristiyano tungod sa Roman Empire,
dito sa Armenia nagpadayon gihapon ang pagpanglutos gumikan sa pagtuo. Ug maong aron pagpanalipod sa iyang pagtuo, nipuyo si San Blas isip usa ka ermitanyo nagtago dito sa usa ka kuweba sa usa ka bukid ug gitugyan ang iyang tibuok kinabuhi sa pagampo. Gisaysay sa mga karaan nga bisan ang mga mabangis nga mga manananak gilangkuban og leon, lobo ug oso makit-an nga malinaw nagluhod uban kaniya samtang siya nagampo. Sa dihang gidakop na si San Blas tungod sa iyang pagka-Kristiyano, usa ka inahan ang minduol kaniya ug nagpakitabang tungod kay ang iyang anak na naglisod kay naay bukog sa isda ang iyang tutudlan. Tungod sa pag-ampo ni San Blas, milagro man nag-ubog sa bata ang bukog ug daling naulian ang iyang panglawas. Kini ang hinungdan ngano nga hangtod karon si San Blas ang atuang sangpitan kung kita adunay mga sakit sa tutudlan. Mga igsoon, sa sugilan ni San Blas ug sa ubang mga santos, nakabuhat sa pangaliya ang mga taong balaan sama sa mga santos ug mga martir tungod kay gikahimut-an man sila sa Dios ug tungod sa ilang pagtuo gidungog sila sa Ginoo. Kita kaha, kung mangaliya kita sama sa mga ginitok sa salmo, pamati Ginoo ug tubaga ako, paminawon kaha ba kita sa Dios tungod kay gikahimut-an usab kita niya? Sayod kita nga kung wala nato puy ang atong pagtuo, lisod nato ang pagpangamuyo o pagpangayo o pabor dito sa langit. Dili tungod kay nangwinta ang Ginoo, kundi tungod kay sarado ang atong kasing-kasing sa grasya gumikan sa atong mga sala. Ang babae sa Ebanghelyo nag-anto sa iyang sakit sa dugayng panahon. Nahurot na lang ang iyang kwarta. Apan, wala gayud siya maayo sa daghang mga doktor nga iyang giduol. Sa iyang tinguha nga pagpaduol o paghikap sa bisan man lang sa biste ni Jesus, naayo kini. Matud pa ni Jesus, ang iyang pagtuo ang nag-ayo kaniya. Naayo siya tungod kay diha sa iyang pagtuo, gikahimut-an man siya sa Dios. Mausab ang hinungdan sa pagkaayo sa anak ni Jairo. Bisan pa man og miingon na ang sinugo kang Jairo nga namatay ng iyang anak, wala siya manumbaling kaniya. Daghan ang wala mutuo sa gahom sa Ginoo apan mituo si Jairo. Gani gipaadto niya si Jesus sa ilang balay ug mimata ang bata. Ang tanang nakakita nahibulong tungod kay buhi di ay ang bata. Mga igsoon akong balikon, kung kita ang magpakitabang sa Ginoo, kahimut-an ka kita sa Ginoo tungod sa ato ang mga saang gibuhat. O tungod kay nagmatinud-anon kita, naningkamot kita sa pagbuhat sa maayo, dunggon o pamation kita sa Ginoo. Bisan og daghan ang atong madunggan nga muguba o kwestiyon sa atong pagtuo, wala unta kitay laing saligan, kundi ang panalangin sa Dios. Ug ginaot unta, andamo nato ang atong kaugalingon diha sa pag-ampo aron kahimut-an usab kita sa Dios ug tubagon ang atong gipangayo. Hinaot pa unta. Amen. Si Kristo midanag sa kahayag masaligon nga kung mag-ampo kita uban sa tumang pagtuo sa Dios ang Amahan, manggihatagon gayod nga mutubag sa atong mga pangamuyo. Busa kita moingon, Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Mahal, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang simbahan sa tibuok kalibutan mamahimong ilhangan sa makaalim nga gahom ni Kristo pinaagi sa iyang pag-amuma kanila nga masakiton sa lawas sa pangisip ug sa espiritu mag-ampo kita. Mahal, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga makigduyog kita uban kanila nga naningkamot ug naninguha paghatag ug limpyo ug himsog nga palibot mag-ampo kita. Nga ang mga doktor o mga nurse ug sila nga nag-atiman sa mga masakiton
magpakitag kaluoy ug kaaghop ni Jesus diha sa ilang pag-atiman sa labing ubos ug kabus, magampo kita. Nga ang siyensya sa panglawas makakaplag og kaayuhan alang sa talagsaong mga sakit nga musanta kanila nga nataptan sa pagpuyo sa hingpit ug aktibong kinabuhi, magampo kita. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Nga sila nga nagbangutan sa kamatayon sa ilang anak, mahupay pinaagi sa ilang pagtuo sa malumong kaluoy sa atong manunubos, magampo kita. Langit nung Amahan, tabangi kami aron padayon kami musalig kanimo ug sa makaalim nga gahom sa imong anak nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Mga igsoon, pag-ampo kamo ang akong inyong sakripisyo, dawato ta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo kini sakripisyo gikan sa imong mga kamo, alang sa pagkain himaya sa iyong ngalan, alang sa atong kapuslanan, sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, santusa sa imong panalangin kining hinalad nga mga gasa, tungod sa imong kamang gihatagon, kining mga gasa maghaling unta kanamo sa siga sa imong gugma, nga mipadaog kang San Blas, patok sa tanang mga pagsakit sa iyang lawas, kinang gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Ang ngayog matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang imong santos nga martir nga si San Blas sa pagsunod sa panig-ingnan ni Kristo mihalad sa iyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga nagalig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Kristo ang Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya tuyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Sanctus, Sanctus, Sanctus ka Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaagi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawatak kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mo ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Nihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanat, si Kristo mubalik Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpahan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga muatubang o mualagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Jose iyang pana, uban sa mga apostoles, ni Santa Catalina, ni San Blas, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubot-on latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa Amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga naka sa mga langit, wakay kurang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagtuo, dinhi sa yuta mayroon sa langit, ang kalato namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, mayroon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, inunuwa-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan,
ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusan. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang panag-iningsunay. Kordero sa Diyos nga nagawad ka sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka, Kordero sa Diyos nga nagawad ka sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka, Kordero sa Diyos nga nagawad ka sa mga kasalanan sa kalibutan. Hatagi kami sa Kini mo ang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Mag-ampo kita. O Ginoo, kining misteryo nga among gikalawat maghatag unta kanamo niadtong kalig-on sa kalag nga midasig kang San Blas nimong martir sa pagpabilin nga matinumano nimo nga lagad ug sa pagkamananaog diha sa kasakit. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo ang Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan. Mga amahan, mga anak, ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadang kalinaw ni Kristo. Salamat